Dinhi sa Nueva Caceres o New Caceres, nahimutang ang usa pa ka simbahan dinhi sa Oslob, ang St. Joseph the Carpenter Church. Natukod kini niadtong tuig 1877. Usa-usab kini ka bisita parokya sa Buloon kaniadto. Ang istruktura sa mong simbahan dili na susama sa simbahan sa Immaculada Concepcion. Giusab ang kini kay kaniadto nasunog usab kining maong simbahan. Bisan wala napabilin ang orihinal ug karaang structure sa simbahan, ang rectory niini nga kilid ra sa simbahan nagpabilin gihapon sa iyang kakaraan din adunay tugas nga mga haligi. Ug hantod karon nagpabiling lig-on ug nagbarog gihapon. Kung mobisita ka sa Oslob, maka-enjoy ka sa manindot kayo nilang Heritage Park. Ang view sa dagat ug bukid imong makita. It's an ideal place to unwind. Gani, daghan gayud kayong muanhi dinhi. Limpyo ug makahangga pagyud kag preskong hangin. A relaxing place, indeed. Dili lang duol ang munisipyo dinhi sa Heritage Park. Gikan sa munisipyo, makita ang ancestral house sa pamilya Luna. Natukod kini tuig 1907. Sa akong pagpadayon og libot-libot dinhi sa ilang lungsod, nabot ko dinhi sa Calle Aragones. Mao kini ang labing karaang dalan sa Oslob nga gipatung-an sa simbahan sa Immaculada Concepcion ug sa munisipyo. Sa akong paglibot suroy dinhi sa lungsod sa Oslob, akong nabatyagan nga ang matag Oslobanon adunay dako kayong paghatog importansya sa ilang kapanulundan ug kabilin. Makita kini sa ilang Heritage Week nga ilang gisaulog. Hinumduman nga sa pagsaulog nila sa ilang Heritage Week, gitambungan gyud kini sa labing unang babayeng gobernador sa lalawigan sa Sugbo, Governor Gwen Garcia. Ang akong sanong, ang akong hangyo. Let us protect and conserve our heritage and our culture. Let us protect the very soul of our people. Ato gayud matagaan ug pagtagad ug ato gayud kini maprotehean. Gikan ni inyong inahan, ang uban mo ingon inahan sa kanunay panabang, laomi kanunay isa. Nga si Gwen Garcia, tungod kay ang Oslob, alang kang Gwen lamang, si Gwen Garcia, ani ang kanunay sa inyong kiliran. Pagtabang kaninyo, pakig-abag kaninyo, ug sa kanunay mapasigarbuhon sa Oslob tungod ning inyong talagsaong paghigugma ning atong kapanulundanon. Mabuhi ang Oslob, mabuhi ang Sugbo, mabuhi kitang tanang Sugboanon.
Ubos sa ilang Heritage Week, klase-klaseng mga sangka ang gipahigayon, agig pagpakita silang maayong pagka-preserbar nga kabilin. Pagasubiron ko sa nasa, way sa payan ko na kundag kung sa kamatayon ka manigusa. Kayugo ang aklos katapusan ng kalan sa imaya na tunsa. Kasan na ang pagdahon mabigat ng naman. O dinilipot ng sogdan, pagsaysay ng buong balak kaigsoona, man sa tanang pinangga, mahubog ang pagsuri-suri sa lungsod sa Oslob dili lamang usa ka bakasyon ug lingaw-lingaw. Tungod kay kung ikaw mo bisita dinhi, daghan kayo kag makatunan. Imong madiskubrihan nga likod sa manindot nga mga talan-awon ug kalihukan, mao ang mga Oslobanon nga kanunay nagpakabana o nakigtambayayong sa gobyerno o pribadong sektor. Inubanan sa paggiya sa ilang patron, ang Berhen sa Immaculada Concepcion. Nahuman na ginatugdo ang mga heritage gems dinhi sa Oslob. At ang sa next episode, kaya ato diskubrihon ang ilang mga natural wonders. Dinhi lang sa Suroy-Suroy Oslob. Ako si Matt, dinhi lang sa atong programa nga para gyud nato mga lagan nga ganahan og hilig kayo mag Suroy-Suroy. I would like to thank SM Department Store and Kuku Cabania for my outfit.